Ay pag naog dyan ang barko, ni-resign dahil ko pero kay bawa sila mama. Ni-resign dahil ko sa mga company. Grabe dito kayo nga risk kay. Gasugod Yes, kabaya ko niya. yes. Follow ba ko ni Kiray? Kiray. Namis ko, lo, medyo malito, gipalo ko. Breaking rights na yun ba? Okay, karon maka-over na gid nato. Sayang lang kay dili kompleto kay ang duha nangatugong siguro. Nangatugong man siguro. Maka-over nato ang uban nga mga miyembro sa Bisaya Squad ang gahatag og kilig. Ang duha pa ka miyembro sa Bisaya Squad, si Lester Capuno na dire. Og si Dansoy. Ano sa mga iyang apelyido vlogs. Si Dansoy Vlogs. Kamong duha, mas nauna kag-join sa Bisaya Squad, ba? Actually, katong dugay na may kaila mga 2018 may kaila na ni Roy nga. After a year pa ko ni appear sa iyang vlog kay di man jud ko ganahan magpa-atubang og kamera. Di pa ka komportable sa una? As in, wala jud bisag basta ni kamera atubang di ko kasturya. Okay. Moto after adto kay nya na mo siya kanang daghan man sad ni kawan nga Gles, pag himo na sa imong vlog, yun na ba? Puto, nag-vlog ko niya. Ano man, niya naman si Boracay ito. Yan na si Roy nga. Jowa Challenge na mo ni Snake. Puto, first time vlog, Jowa Challenge ni Snake niya. First vlog pa lang kay ni Clickman na monetize dahil ko sa YouTube. Okay. Una nga vlog na mo. Puto, sige, padayon niya. Pero after 2 vlogs kay ni sakay kong balik og barko. Okay, Seaman mga. Seaman magyuga. Nya, timing na kuanan ko sa pandemic. Sumotong katong nako sa barko niya. Guman kay in this March ko muuli, na-extend kog 3 months. Nya katong 3 months kay sige mag-ana si Roy nga pag-vlog lagi dira kay para di na ka mobalik og barko. Kini jud siya ang sige pampudol ako mag-vlog na ko. Before pa jud ni uli. Niana na ko niya nga. Naka-decide na ko Roy. Bundang na kog barko. Bundang na kog barko niya. Ay pag naog dyan ang barko, ni-resign dahil ko pero kay bawa sila mama. Ni-resign dahil ko sa mga company. Grabe dito kayo nga risk kay. Gasugod kabaya ko niya. Ako, engineer na biya ko. Di sa ingon siya nagkuhan. Engineer na ko. Medyo dako-dako na akong sweldo sa barko niya. Wala ko kay bawa pila kung pwede ma-income niya. Ako ba sa gisaligan sa akong pamilya. Moto, pag uli na ako, naingkamot sa akong vlog na sa kauban ng family. Hantod sa kaming duha ni Japet. Kapuna brothers na. Nya akong usa ka igsuon nga laki kay di man jud niya hilig ang pag-vlog. Ato wala jud siya ni apil. Ato kaming duha ni apil daghan mangutan na nganong si Japet raman pirmi. Lain jud kayo nga di man ganahan ang usa sa kwan, less akong pugson pero dili pasabot na kaming duha na apit nakita. Sierra sa daw ko. Pinanggan o tibok pag. Unya karon solid ni gid mo sa Bisaya Squad. Bisaya Squad. Dako sa ko pasalamat ni Roy kay okay, tinuod bitaw jud kay. Di kay kuan mo god sa barko mo god kay wakay life kay kanang sa isa ka tuig 2 to 3 months ra kana sa yuta niya 2 to 3 months ra sa makauban imong family niya. Ako kay family oriented man ko nga tao kay di ko ganahan bitay pa sa kanang every sakay nako di jud pwede nga kanang di ko makahilak makunahuna kay samot na si Japet kay taga abot og padung umulargag barko mo absent jud na siya kay ihatod ko niya ihatod ko niya sa airport murag kami man sa jud ang punor kanang pinaka close bitaw jud nga igsuon pero close mi tanan pero mas close lang jud mi ni Japet kay kami man sige duwa pirmi sa una ako tigbantay niya bata pa siya dako kay pasalamat ani kay hantod karon siguro napa ko sa barko grabe kayo sa barko di na ko mo abi nila nga kanang sayon na kayo ang kwarta sa barko pero dili 24 hours ka on call dito walay holiday everyday Monday dito kay bisag Sunday kay pwede mag overtime gihapon yan kapoy kayo sa month ako makinista grabe kayo bukat kayo ang trabaho niya karon kay enjoy na lang niya pag human kay kanang kauban ang squad mo nang dako pasalamat ani kay thank you kayo Roy diha gini mo makita ba nga kamo as individual you can stand alone same as kay Roy pero ang nakita mo ni Roy ang value sa Bisaya Squad gyud ba like unsa gyud siya nga ginaatangan sa mga tao niya wagin mo pasagdi ni Roy sa una kanang makuan ko ba kay kanang makaya kanina ako nga mag-vlog ko ay magkuan ko nga dako mo kog sweldo sa barko. Makaya kanina ako. Yan na masiyang kanang ligi kanang ako'y bahala nimo. Salig lang. Salig lang. Ni risk jud ko nga muundang mo to.
happy ra sad ko, wala ko nagmahay dyan bisag gamay, mas grabe pa noon kay kanang magtrabaho ka while having fun. Unya maski asa pag abot kay in demand ba ni sila. sino naglibot sa Pilipinas. Kaya naman na siya yung marag dream team. Dream team salamat si mga master. Ato na ta kay Mr. Vlogs. Dance Vlogs. Hi guys, Dance Vlogs. Ikaw sulod ka sa Bisaya Squad unsang tuiga? Kuan Last year February 14. Valentine's Day. Ka nagsugod. Ako mag-anniversary. Ahamang ka nagsugod yun sa una, sa Bohol ra. Bohol. TikTok lang dito. Kanang quarantine things ba na. Wala buhaton niya. TikTok na. Kung sa'y trend sa TikTok, mag-video, shoot like TikTok niya. Good ako na. Mag-viral. Taas mag-book sa una call niya. Shoot kong video na taas mag-book niya. Akong gitay. Nibuong magkalit niya. Ato na nagsugod akong kadako ako ang TikTok. Ato niya. Follow back ko niya Kiray. Namiss ko, lo, medyo mali dito. Follow back ko. Bragging rights na yun ba? Uy, idol, no? Na-timingan po kay pag February 14 na sila kuan sa Bohol Purple Yam. Yung sila opening niya. Magpa-picture ako nila ba kay fanboy ba? Fanboy na nasa snake na sila. Dito na nag-start. Sige na kag-uba nila. Mamis ko di mataa kay grabe ka kugihan mo videos. Kugihan sab. As in, mo ni pinakauna mo mata sa mua niya. Mag-edit mo na siya og video. Wow. Grabe mo. Actually, usa ni siya sa reason nga nung kaming tanan kay murag grabe na himong video kay makuan mo guminiya. Ma-inspire mo, ma-challenge. Grabe yan, niniya mo tawi kay buntag sa iyo pag edit na video. Nag-live na post kami ani tinapulan mi. Anang na kuan sa miniya na himong videos. Promise no. Pero kasi pinaka karang siaw sa ilaha, Roy. Pinaka siaw kasabuan kani ay. Sorry guys. Mas kayo ni energy ba kay akod bitaw. Proud pud kay ni siya kay patukod siya balay. Wow! Naka-start ako. Mane usa sa otro sa kinabuhi. Naka-start ako kuan makataban ako sa ginikanan niya. Grabe. Mo mag-reflect yun ang success sa kagrupo tungod pod sa kung kinsa ang nagmuraog kanang di man leader pero murag kanang murag ga-guide sa ilaha ba. And I don't know if na ba recognition nga nadawat ni sila, especially kay Roy, if wala pa, kana lang yun, he's like, para gid sa kuha, he's the most respected yun para nako nga content creator and like social media nga personality. And now basta ay ma-amaze lang you go. And now with the whole Bisaya Squad, congratulations ninyo, Roy. Congratulations ninyo. Congrats saba oy dili ni about ko inyo ay masigara-gara bitaw kay tinud-anay biya gini, tinud-anay mauwaw gid ko makanang di masingon nga ma-intimidate, maulaw kay syempre siguro murag natural ra pud siguro kay si Roy rabi gid ako ang murag suod-suod gamay, si Roy ra akong kaila, si Snake kung ate mauwaw kung Bisaya Squad akong pero na-meet nako sila karon nga nakastorya, naka-chit-chat na gid nako, didige ko na kay ko wow ako grabe ang impact ni Roy gyud kay naa sa inyo na panatili gid ninyo inyo buutan, pagka-humble, and it's really a reflection of you, Roy. So, salamat kay Roy, congratulations. Salamat for allowing us ba nga ma-share ang inyong story. Unsa na lang inyong gusto nga masulti? Birthday ni Roy karon. Birthday ni Roy ron? Advance na to, Snake. Dahil, Snake. Kakit yun. Ay ka na sa birthday di ba? Kakit yun, Snake. Birthday ni siya, yun na. Sige. Unsay mga gusto ninyo nga ma-message kay Roy? Thank you very much for everything going on. Outro ni mga dagan sa kinabuhi. Bless. Thank you, Mr. Vlogs. Daghan kayong salamat, Roy, kay kung di tungod nimo napa ko sa barko karon kung sulti ganina karon kay may ayahay na di man pud ayahay kaayo kay usay kuan di ba stressful diba? Stressful samot na magunahon na og content di pa sudlalim pero mas maayo na siya kaysa sana ako sa barko mo nagdako kay salamat. Thank you kay Roy. Grabe gani Bisaya Squad. mura na ni igsuon na ako jud. Ay wala na jud nagikon siya as laing tawo igsuon na jud. Pamilya na gid mo, no. Dili lang siya tibok squad kay grabe kayo. Thank you kayo guys. Ayang hilak, Sir. Salamat.
Salamat. Ikaw, Snake, last, unsa may masulti? Unsa may mong masulti ni Roy? Ikaw, unsa may message nimo sa ilang duha? Oh, unsa may message Oh. mo? Patihagwa ni kanang-kanang na oy. Kinsay paborito nimo sa tanan nila sa Bisaya Squad? Silang tanan. Salamat kaayo ninyo. Sayang lang yun, wala ang duha ka buok, no? Pero maybe puhon. Kana lang, padayon mo sa paghatag og lingaw, paghatag og kilig. Roel, Roy Ukat, medyo maldito, and the Bisaya Squad. Gagahan kaayong salamat.